guys, majang adlaw natong tanan sa karon adlaw guys, gikan deko sudlon. Kay naghatag og pundo sugo kong nanay. Inja guys, gihatag sa igsuong nanay yo boy. Arang lami akado guys, ara ka hampuong kadu biyabas pag ingon pang yo boy. O pag ingon pa nagmadto na kuyo, pag ingon pang yo boy, biyabas di ka ara apti kaningog asa haman. Na guys, sala. Arang daghana nay. Daghan dyan na, karna ba guys ang gihatag, gikan pa ginis rep, bugnaw man. Arang lami agad din. Arang lami ka na ba, hinog na. Bugnaw gisad sa rep na mut ka rin yung biyabas ang gihatag ka guys, guys. Gahi pala din wala ha? Gahi pa ni, di pala. Karehan na, ganahan ko na rin na eh. Di pala lutong, di pala lutong. Diyan yung ipakuha ta nanay. Biyabas? Gitagana ko nun eh, kaya niadto ko nun mo. Diyan mo kung Wa man kabata ko sila. Natlan nagigwa si Jadiha. Wa man kalangos. Siya ba kung sila ano? Agay. Kana Iyo, bihi. Kana na dyan ay, kana ba? Diyan na. Arang inita. Ginoo. Miuan na ni nay. Waman. Isid ka dug agianan daris Del Monte oy. Putol-putol. Uwan, lapok daris Bagjo. Hinapog day. Uwan ba dyan? Kamay lapok ko. Salamat sa grasya. Kay arang nami ah. Kag kutsilyo bikaw, katong nga naon. Ito. Asang picturean guys ha. Kay ganahan ko nagtanaw. Salamat ka dyan ni Muyo, boy. Pictures ako guys. Kagang naong haggard ka dyan, kagarbing inita. Lato gasin palihog. Kung siya may gimamani mo, what's your problem? Mamahali! Mukhaan kag biyabas? Yeah? Ali? No, don't put. Can I see the look of your guava? Yeah. May apple? Yo boy. Ngani naman nato kay Ayos di unta ka ingking. Dali, be, plato, kutsara, plato, ug kuan, be. Plato, ug asin. Tuwal. Na dito kaingkit dani gahi. Hinog na ni. Uy, hala, kalami. Favorite ba ng nanay? Hi guys. Maho, adlaw. Nanglaba ko, laba di. Alar naming arabal kam isa. Haba ba? Is. Ha? Be! Good. Asin, ug asin, ug plato. Salamat, my love. Kaingkit jud. Ang gabi. Ang gawaon. Tire! Manong tire ko. Ug laha. Ito. Ah. Hurok. Gimana? Ibutan sa rep, no? No, tamis na. Ma. Ma. Ano yung problema? Ano yung problema? Init ka, Joby. Bagdi ka pakuslap ko, Joby. Sama kami retay sa. Kuslangit. Sa Jibar? Isa. Nari ay. Lakaw. Manta, guys. Guwapa si Katay sa. Ngayon. Nanay. Kahit manay. Biyabas? Di gahi. Gahi mo, hindi ko gahi. Kasama ng lagos. Nakala ko rin may halang na. Ano yung joker na ba kay Kuan? Kaya malaka na na. Ang may cellphone. Musubo ka, ang palihog. Magkambalihog lagi kanina. Hindi nga magkakapalihog. Hindi tutluan na kasi matay Lami man. Sila ko niya nakisi. Guwapa si Katay sa. Atong hiwaan ag karnaba guys. What's under? Mukhang ka karnaba yan? Kaon ko. Nakikita mo na tayo sa. Mau dahon mo pa imong ipasulabi.
Hatag sa plato day, dali day. Kay magtuto day. Hala, rang humuta. Dali day, plato. Plato palihog. Salamat. Di ako kagbitas day. Hala, nerang lami. Tabang na tayo sa. Yung isa. Hinog siguro nis punuan kay tamis, ma'am. Ben. Good for the heart ni. Sakta na just go bitin na tayo. Dali! Pwede ning tiri na Karnabaret? Pagkaon ko. Hilaw na. Arte mong kabe. Kana bang na inuhukuan? Bago na kayo. Kamot. Kamot. Kapag kumilit na. Dagko na day pagkahinga. Dapat. Ngay buwad, nay? Buwag kaya ka. Sungkam na. Lima ka buwag. Ini ay kagbuwad. Ilabog na ayo ibalik dari. You're so bad. Dapat sa. Dala. Lah, ano mo? Sa inyo ako sa tiris. Isda. Nabaw kayo mo rin ako kuwan. Tatlo ba sa inyo? Laban, magang ukal eh. Isa din yung isdaan ay. Lami ra ba ito biyabas kay tamis? Kapag kayo ka rin magpakpak. May luto mo ito. May luto mo. Kala, baby, makatubol ra ba ni? Excuse me sa mga nangaon. Uy. Ah. Ano ba? Dana pod Coast Garden guys kay magtiwas kus katong daghin luang nanay. Ganihawa man ko naka-apil kay kanang nanglaba man ko anja. Naghatid pug kong limbuhol kay Thomas limbuhol ng uli sa ila ha. Tako dari guys, sinlo tapos liksian. Lakaw na bi ligo na bi. Tara mo kaska. Pabadlong. Wala siya. Nan sa des alyanan ligo. Bang. Darita guys, kaysa magsige tag laag, wa tay maando, maitom tag samot. Dari ko kay wa may init. Darita magpagawas itong kapungot. Madunoon na pangat kus na ning hilabot na ho guys na YouTube or just kay labto na nas vlog na ning comment. Labtunin ka adi. Gahapon na nga vlog guys. Ug di ka ganan matan-aw sa mong vlog ato gud ka tan-aw kay wa makagipagos di kay grabe ka maka-comment. Murag kinsa. Parang kabiter ka adi, labtunin ka adi. Pag-vlog og imuha og nasuya ka di kay magsikag panghilabot namo. Lama. Ayaw be. Lami isda gunahan guys kay humok man kay uwan man gahapon. Nalang isda gunahan. Lami isda gunahan. Bugat na magsundang. Ang kuya rin, magbuning sundang guys. Waluhan man kung man ang maglisod to.
Tao ba? Wa. Ay ni ayo mo. Ikaw ma. Naningat na ko. Na di mga manunuway uban guys nga. Nagtunon, di man lamang mutanaw, di man lamang mutanaw na, di kay manghilabot pa. Mga manunuway. Kana magsige panghilabot namo guys, kailar ra pud na namo. Munang bahala na sila. Bugat ka sundang maka pamaul. Nakaw naliksiyan kay hapon naligo. Pa lagi Aliana. Mapagali ka ning uli. Anot brush, inog vitamins, kay tiguang naman ka kamauna ka. Mana ini? Magtanong ko ma. Uwoy. Bugat at sundang. Niabot na dili. Help. Mama. Ito. Bang jangaw. Inay, madre. Ah, naalianan ko ka. Duwag madre. Se. Inagtanong na ko. Ang lian sa Liana. Ano? Mananghid pa magmaligo. Aray ko. Ini ako naman guys. Oy, pero sundang naman dito. Problema kay bugak.
Nahaman ang tanaw guys, ag isa kalinya guys, janing uwan man. Ugma na pod. Nahinlo na nag isa, ari na pas ubos. Naiuwan.